di ko kalimot aning bagyo ha. Bagyong Odette. December 16, 2021. Money ang resulta sa bagyo. Signal number 4. Pagawas na mo, murag mawaay mong paglaaw magtanaw sa guba nga gibilin sa bagyo. Pero mapasalamatan gyapon mi nga buhi mi, kumpleto mi. Kasta mo mga silingan, buhi gyapon mi. Pero di na mo ni malimtan nga bagyo. Buntag pa lang sa December 16 niya ito sa eskwelahan, kaya ang eskwelahan gihimo mang evacuation center. Nanay na nga abot-abot ng mga tao na ni Balhin kay nalagi bagyo. Kanigidikare naman gud ni nga bagyo, so namalhin na ang mga tao ni adto sa eskwelahan. Dagan na kayong mga nangabot ron, no? Na ina dito sa likod. Ninapoy na diri sa grade 2. Nanay diri sa room ni Ma'am Katya. Pero daghan pa kayong umaabutay. Di pa ni mao pagikaitan ni kusog ug hangin, pero daghan nang namakwit. Paminaw na ko magamit gyud ning 3rd floor o 4th floor ani. Nya magamit pud ni ang library o science lab basin ha, kung mokuan gyud kay basin. Kung wag gyud maabligo, gubernador nila ang padlock. Yan, nagsige gabot ang ambulance na naghatod o kuan, naghatod o mga evacuees. No, nanapoy bago niya bot, no. So, unsaon ni nato. So, among gipahimutang ang mga tao nga nigamit sa rooms, ang mga evacuees, among gimake sure nga kung napay mo abot nga lain nga evacuees, maarang ra sila, masuod ra sila. So nanay mga batang gagmay maning namalhin gid sila daan o ganisad sila, mga namuyo ni sila daplin sa dagat. So sila ang unang gipabalhin sa barangay o gidala sa eskwelahan para ma-secure ni sila kay kusog-kusog ba kuno nga bagyo. So palihog lang, wala tay kung kuan ay moabot, wala mo kukong ha kay karon ra man sa ni may tapo. Okay. So, nag-abot-abot ng mga tao na natay elderly karon, nag-isod siyang nao ganyo. So, niya, may mga rooms din ni nanay nag-occupy. Pero kung napay mabot, ato lang isik-sik, no? Kung nata karon sa punteng ganyo elementary, niya, dili pa gani kayo ni mong kusog na bagyo, pero bati ng panahon. So human ato gikan sa eskwelahan, iuli ko sa mua sa akong gipatukod na balay. Ug kumpiyansa ra kay ko kay ang balita manggod typhoon ra si Odette. Kanya signal number 2 pagod. So wala, relax ra kayo. Dili gyud siguro relax, pero kanang wala ni nagdahom na grabe kayo ang moabot nga bagyo. Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island. Okay, December 16, alas 6:30. Nataron sa Amoa. Madungog siguro ninyo ang tingog. So, nag-flashlight lang ko. So, makita siguro ninyo. No? Madungog siguro ninyo hangin. So, kung ako na, di way makita. So, kusog yun ang hangin. Wapa niabot ang bagyo ani. Mga alas 9 pa siguro muabot, pero mga kung akong banabanaon, mga 180 to 190 na ni ang gipaspason sa hangin na ni. So, unsa ka ang bagyo na yun. Na? So, na may karon sa puntaing ganyo. Kumusta mo din ha? Hello guys, alas 8:30, December 16, 2021. Mani na itabok sa buhay sa mabay. Kapag ang hangin, merag maklaro ni.
karon nyo ang sulod sa tumbahan na ng tumba ng mga pura at maklaro pa pa ito yung kusog pang hangin tapos kami yung pura ng bakyo iyawan niya kaya pasin napit-apit matang-tang ang mga tuk pero nagamit wala rin matang-tang kusog gayo so ang tingin guys ang tingin mo. Ni ang sugod sa kusog kay nga hangin. So nagtuo ko nga maura ni ang kinakusgan yun. Kaya naanam na magkatangtang ang mga atok din ha, kanay akong ipakita. Nani atok din ha, kanan. Pero naanam magkatangtang ang mga paril ng tumba na bina sa gawas na adagan aking kahoy o ang among bungbong din ha ang siminto o ana na collapse na iku kagawas din ang apart. So niagi ko sa laing agianan, nihitabok ko pa doon sa simbahan. O kanina, nangatumba ng kural, nagtuon akong mauna ni kinakusgan. Abin akong mauna ni ang tunga-tunga or mata sa bagyo, or duol sa mata sa bagyo. Na kaniya mo simbahan is, kaniya simbahan mo ni nga part, mga 200 square meters ni nga kadakon. Kaniya kaniya side din hinga na collapse na dito, katong dito nga side. Naguba na na din ha. Kining tanan nga kaning hangtod ngadto sa bungbong ani. Matabon na ni sa atop sa simbahan. Kay mo collapse gini siya. So, nanago mi ani nga kwarto. Pinira nga kwarto ang naay mabilin mo part. Mora ni ang nataguan na mo ma-save. Pag alas 9:46, mo ni ang kinakusgan nga part sa bagyo. Natumpag na to ang simbahan. Ang gawas na kanam na lupa na mo mga ato. Kanina kwarto nga blue, diri na minanag. Diri na lang minisali. Amo lang ipanggamit ang mga kisamingan ng home. Linko tete. O gani, wala na nakita sa video. Musong niya ni sa daan na nga. December 17, 3 a.m. Simbahan. Dako yung simbahan. Mga 200 square meter na simbahan. Pero wala. Napapas. Natumpag siya. So, sunod na adlaw ni gawas ko. Naanlay. Usa ka balay. Kaninga balay. Maura ni balay nga wala na unsa. Ang uban. Papas. Ang mga sinagkatag. Gani na'y barko nga nadunggo sa hunasan nga wamuntay pantalan din eh. Ang mga crane sa mga building nga gitukod na nga bali. Ang mga balay nga tagas na tumpag. Kadong balay na mo nga gipatukod na kung adus andanas dinhi na tumpag. O gani sila may na ilang balay may nadatugan sa amo ang gipatukod na balay. May ganiwa sila na unsa. Lisod kayo ng panahon na kay dugay kinabalik ang kurente. Walay internet, gawas sa data, walay tubig nga mainom, mas napay baligya ang soft drinks. Nya nisaka ang mga presyo sa panaliton, labi na sa construction. May mahal ang gasolina, kay daghang kay nigamit sa generator. Nya nagkinawatay pagyadan ng panahon na.
ang local na government affected sad sila kay naglisod sila agi kay dugay kayo na clearing ang daan gidaghan kay mga kahoy o puste nga nangatumba. Mingaw kaya ang Pasko human aning Odette. O libog kaon sa imong unahon. Kaingit-ngit kay gagabi. Pero daghan kay magtapok ngadto sa chargeranan. Ang ATM taas kayo og linya. Nya kining panahon na wa kay kapangayuan og tabang kay kamong tanan apektado. Manang di ko kalimot ani nga bagyo. Moni ang bagyo nga di namo malimtan sa puntaing ganyo, Lapu-Lapu City. Muna ang barko, nandod ka rin na agihapon. Muna pangatungos sa kanyang barko. Kung magamatikod mo, ba't maklaro baka ang mga wire sa puste. Dili na kurinti siguro, kaya kung kurinti pa na dugay na nagikuha. Pero nagbitay, nandod ka rin na nagbitay pa ng mga kung siguro na internet or telephone wires. So kumuhan ni Mudri sa inganyo, makita pa ninyo ang barko. O sa tibok Lapu-Lapu, makitaan pa ninyo ang uban ng mga buildings nga wala ayuha, ang mga puste nga nagtakilid, mga balay na nga guba, nagyapo yung mga wire nga mga nagbitay sa ubos. Kamoto ang gibilin ni Odette sa iyahang bagyo.